Lapason ta ka! Niabot juday ka. Ingana ta kagigugma, be. I love you. Kung gusto nga sa ko ikaw mo be. Galaw-gawas ang hitabo atong niagi oy. Damgo ra man dito tanan di ay. Dala ra man dito sa akong kahubog. Mora na imong bahin ha, kaya kuha na ni. Pero sige lang. Kabalo man ko nga kami ni Hana karon we're in good terms na. Mauna nga adtuon ta ka. Ilaag ta ka. Oy, buntag! Taga ba ka? Uy, kasi bangkiro dire. Ako ano man? Asan itong isa di ay? Wala, wala ka jutay kay hangover to. Hangover atay. Sakay ko, be. Si Sakay. Itabo ko ba? Itabo ko. Dagan, dagan pagutang dire. Oh, grabe, strikta ba nimo? Sakay gani ko. Pliti daan bago sakay. Grabe. Pliti, pliti, pliti. Mubayad ba jud ta ko ba? Dro, Sa man eh? plite. 20? Oh, Pikhan ka ng dagway nimo 100 kay dagan kay kagutang. grabe. Strikta ka pagkabangkira. Oy, ngano, dinadi ka lisensya pagkabangkira dire. Wa ko lisensya pero kriminology ba akong gikuha basig black iron tiga draron. Ay, dun. Mubayad man ko ba, dro? Criminology di ka? Oh, di na, sakay na. Teka. Tabo ko ha. Pero ako maglingkod. Lingkod na dira, ayaw paglinangas. Bugha jud ka sa kuha karon, baby girl. Daot ng bataan niyo. Okay, salamat, salamat kayo. Ayo. B. B. Sama? Ay, B. Uy, B! Nalagi ka! Nansa tuyo nimo? Ay, B. Nalagi ka? Buntag. Ang buntag. Unsa diri? Kuan, kanang gimingaw lang ko sa imo ha. Unsa bitaw? Unsa bitaw ka diri? Kuan ito ay gusto ko makipaglaag sa imo ha. Ay, nagkuan dira. Oy, kabalo mo ko bakante ka. Lag na lang ko tatag sa bitaw ni. Ah, itong laag. Saka na mga forest forest. Para medyo solemn ba niya, peaceful na makapagstorya tagtaro. Sa niya, mga anta ko kuman. Magilis ako. Sure? Sige. Gilis ako ah. Dira ko ulit sa gawas ha. Ah. But I held out nonetheless. Excuse me, yeah? Ay, unsa man gang? Asan pala nila Pedro? Pedro? Oh, yeah. Murag daan dito ila Pedro gang oh, nabalay. Ayanin na lang, sabayin na lang muna kong pangita. Ah, sige, Ah, sige. yeah. Tara, diri ra man yata to. Pangitaon lang nato diri bisig naaral. Asa dapit diri aya? Kami na ko murag diri ra man gud to ila Pedro good. Ay, ani na lang gang. Pangutanan na lang mo dito sa unahan kay mas nakabalo to kung asa ila Pedro. Doon naman ka, iya. Nara dira sa unahan kanang nga balay murag naman ni tao. Ah, paminaw na kuya, diri ara man sad to banda. Paminaw pod gali na ko no. Pero naglibog mo ko gamay, mong dito na mo pangutana ha. Okay, sige, ya. Sige gang. Sige, ya. Sige gang. Uy, B! Oh, wala pa malay ka nag-ilis lagi. Oh, wala mas lagi hatod didto ako asa sila padulong. Kinsa man? Katong mga babae good. Nga imong gitud-an asa tong balay nga ilang pangutana. Ah, wala mo ko kabalo sa mga lugar-lugar dire. O gani na no. Tingala kay ko nimo nga gubanan nimo nga wa makakatuod sa mga lugar diri. Ako lang gitudan sila ba? At least na mo guide-guide sila ha. Guide guide ng mata nimo. At least guide na mo guide gali no. Wa gyapon di ka na bag-o. Ing ana ra gyapon day ka Marky. Tayo Dili ba? yan, eh, Ayaw na. Ayaw na. Bi. Wa na gyapon koy gana mo uban sa imuha. B! Uli na didto ah. Still learning.